Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karong adlaw mga igsuon, gisaulog sa simbahan ang pista sa usa sa mga inila kaayo nga mga santos, si San Francisco de Assis or Saint Francis of Assisi. Kay orag kitang tanan ani kaila na kita niya, pero may lang mahinumduman nato nga natawo ni siya ni atong tuig 1182 unya namatay pod ni siya sa tuig 1226. Niadtong panahona dunay kagubot sa simbahan, labi na sa dito sa dapit sa atong Holy Land. Niya usa sa iyang mga missions mao ang pagpaambit sa kalinaw o paghigugmaay sa katawhan. Mo nang iyang giadto ang Holy Land ug nahiusa niya ang kadaghanan sa mga tao. Mo na nga nakatampo siya sa pagkahiusang hangtod karon. Ang Holy Land kasagaran sa mga religious pilgrim centers ang nagdumala ang mga Franciscan na communities. Niya si Saint Francis o sa kadato kayo nga pamilya ang iyang natawhan, niya iyang gibiyaan ang maong bahandianon kaayo nga pamilya ug nagpuyo siya sa tumang kakabos, nag-alagad sa mga kabos hangtod siya namatay. Apan ang iyang gugma hilabihan kadato niya sa paghigugma sa tanang mga binuhat, mga tao, mga mananap, mga tanom ug uban pa. Busa uban kaniya atong iampo nga kitang tanan maghigugmaay ug magamping nga mapatunhay kanunay ang kalinaw panaghiusa sa katawhan. Labi na gyud sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Pinaagis pagpamalitan ni atong mga slots sa atong projects nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kalipay nga maoy bunga sa atong pagsunod ni Kristo. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Francisco nga mahisama kang Kristo diha sa pagkakabus ug sa pagkamapaubsanon, itugot nga kaming naggalakaw subay sa iyang dalan, makasunod unta sa imong anak ug mahiusa kanimo pinaagi sa pag-awat sa iyang maya nga paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Nehemias. Sa bulan sa Nisan, sa ikakawhaan katuig sa paghari ni Artaherhes, samtang gitagayan ko siyag bino, nakita niya nga subo ang akong panagway. Busa giingnan ako sa hari, nganong subo man ang imong panagway, nga dili ka man unta masakiton. Unsa may gikasub-an mo?
Busa nahadlok ako pag-ayo ug gitubag ko ang hari. Hatagan kaunta o kamahalan ug taas nga kinabuhi. Nasubo ako kay ang syudad diin ilubong ang akong katigulangan, nagunob na ug nasunog ang mga ganghaan niini. Unya giingnan ako sa hari, unsay buot mong ihangyo kanako? Busa nagampo ako sa Dios nga anaa sa langit, ug giingnan ko ang hari. Kun muuyon ka kamahalan, ug kun maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Huda, sa syudad nga gilubngan sa akong katigulangan, aron ako kining tukuron pag-usab. Ug miingon ang hari, samtang diha sa tupad kaniya ang rayna, magdugay ka ba didto ug kanus-a ka man mubalik dinhi? Busa miuyon ang hari nga mupauli ako sa Huda, ug gitagalan ko siya kun kanus-a ako mubalik. Ug gihangyo ko ang hari nga kun mahimo magsulat unta siya ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan, sa tabok sa suba sa Euphrates, aron tugutan ako nila pag-agi ngadto sa Huda. Gihangyo ko usab ang hari nga sulatan usab niya si Asaph ang magbalantay sa iyang lasang, aron hatagan ako niyag mga kahoy nga magamit ko alang sa ganghaan sa templo, sa pagkural sa syudad ug pagtukod sa balay nga akong kapuy-an. Ug gitugot sa hari ang akong gipangayo kaniya, kay nag-uban man ang Dios kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babilonia, nagalingkod kami og nagahilak. Sa among paghinumdum sa Sion, didto sa mga kahoy ni adtong yutaa, gisab-ong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo naghangyo, nga bugaton namo ang mga titik sa among mga awit. Ug ang mamimihag kanamo, nag-awhag kanamo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diha sa yuta nga langyaw. Kun hikalimtan ko ikaw o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw.
Mutapot untang akong dila sa akong alingagngag. Kun dili ako mahinumdum kanimo, kun dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langyaw, mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao." Ug miingon siya sa laing tao, "Sunod ka nako." Apan miingon ang tao, "Sir, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios." May laing tao usab miingon, "Musunod ako kanimo, sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay." Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay gilingi, dili angay sa gingharian sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa, si propeta, singa na to? Propeta Nehemias, mi paambit nga sa dihang nagunob ang pultahan or kaning ni ang ilang murag doon naman ay koral ang ilang syudad sa una niya kanang diha sa ganghaan gyud na ana dihay murag mga haligi, mga kuta ang ilang ganghaan sa ilang syudad naguba kay gi-atake, iyang gustong ayuhon pero di siya makahimo tungod kay ulipon man siya sa hari. Pantungod sa iyang pagbinuotan kay ang Dios nag-uban man kaniya nga iya mang gibuhat ang kanini ang angayng buhaton labi na gid ang pag-alagad, ang iyang hari nga si Artaxerxes nga dili gani magtutuos Ginoo, mitugot nga siya muuli nya mipaambit pagyud sa iyang kalasangan nga makapanguha sila kahoy para iayo sa ilang syudad nga naguba ang koral, gihimuan pagid siya og papahimuon pagid siya og balay iyang kapuy-an. Matod pa niya pag-ending, "O gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya kay nag-uban man ang Dios kanako." Pangutan ako no nang imong tupad ing na nagkuyog moros Ginoo. Kuyog.
ug wa gani mo magkuyog, patay kang bata ka. Kini karong gubat nga nahitabo sa mga nasod, labi na gyud sa Russia ug sa Ukraine, klaro kaayo nga wa nila gikuyog ang Ginoo. Kay kun ang Ginoo atong ikuyog ug mag-uban atong Ginoo, dili gubat ang mahitabo. Unsa may mahitabo? Pagpasayloay, pagtinabangay o pag-alagaray. Maugid na mahitabo kung kuyog nato ang Ginoo. Kung sa inyong balay kuyog ninyo ang Ginoo, di gyud mahitabo nga magkagubot ang balay, ang panimalay. Musta maron ang inyong balay, malinawon o gubot? Malinawon gani, congratulations. Kumusta mang atong nasod karon, malinawon o gubot? Kumusta marong eleksyon sa barangay, maabot nga eleksyon sa barangay, malinawon o gubot? Wa mo'y tingog. Mao na siya kay nga naman, basta ang ikuyog na nato sa tong kaugalingon, dili na ang Ginoo, kung dili ang ato ng bahandi, ang ato ng tawhanong gahom, ang atong tawhanong abilidad, patay kita na. Anha ta mga lusno, anha ta mahimong masulubon, nya bugat kay kinabuhi. Nakaron unsaon man aron ang Ginoo kuyog nato, dinhi sa atong ebanghelyo gipakita ni Hesus unsa di ay ang gikinahanglan. Inig agda sa Ginoo nato nga mukuyog taniya, kinahanglan biyaan gid nato ang tanan. Matod pa diris una, ingon siya, kuyog nako, nya niingon dayon ang tao, namatay akong papa, ako sang ilubong. Ang gisulti ni Hesus, pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay. Ayaw na pagkuana na, ay na paghuna-huna, kay patay na na. Nasay tao nga niingon, sir, mukuyog ko nimo, bisan asa ka paingon. Ingnan sang Hesus, wa ra ba jud ko'y kapahulayan, mas maay pang mga milo, kay naay mga lungag, ang mga langgam naay mga salag, pero ako wa ko'y kahigdaan. Ditsog sibat ang tao di na mo kuyog. Apan si St. Francis of Assisi, usa sa mga daghan kaayong mga tao sa kalibutan nga ning hingkod ang ilang pagtuos Ginoo ug ilang gipakita nga mahimo gid ay nato ang pagsunod sa Ginoo karong panahona. Gani ang ato sa dinhi sa Cebu, usa sa atong mga highlighted dinhi sa atong archdiocese mao si Bishop Chupilo Kamomot. Kana bang mosunod sa Ginoo sa tinud-anay. Nya unsa man unang himuon aron mosunod tas Ginoo sa tinud-anay, di kita mawili anang kwarta. Ang kwarta biyaan gid na. Muna dinhi sige tagbaligya slot aron makat-on mog biya sa inyong kwarta. Pero usahay mo ra gyud mog mga onggoy, kana kunong onggoy basta makakupot ko ng onggoy din adyo ko na mamuhi. Kano na ang tinuod ba na umanso kasuway panakop anang onggoy, kana kunong onggoy og imo nang dakpon magbutang kuno ka kanang lungag nga masod ning kamot og iyana, pero og kumuo ng kamot di na mabira na. So butangan ko nung nagpaon ngadto sa sulod, kuoton man as onggoy, ikakupot na niya ana, inigbunlot na niya, di na mabira kay di naman masod kay ni dako man ana. Adi na jud kuno nakabuhi ang onggoy bisag madakpan pa na kay di magito niya buhian tong iyang gi kuptan. Sige kuno bilingi ay mong tupad na onggoy ka. Kana bang possessive kayo ba? Kana bitang murag di kita kalit go sa atong mga possession sa kalibutan. Mao nay makapaimpierno na to, makuha ta des yawa, trap man na siyawa, manatan asawa ka, tudloan ka siyawa, mahimo kang possessive sa imong bana, anha ka diha makasaog maayo, kay di man jud ka katugot nga mawa ang imong bana, sige jud ka diha kasa.
ikaw ginikanan possessive gi ka sa imong anak, patay ka diya. Sige jud kag kasa, kay di man jud ka kalit go sa attachment nimo sa imong anak. Kana sang bana attach kay asawa, kasa gyapon na. Mga empleyado attach kayo sa iyang posisyon o mga promotions, mga sweldo, kana kasa na. Businessman attach kayo sa iyang negosyo, sa iyang mga ginansya, sa iyang mga millions and mga billions, patay ka diha. Manikas na lang yun ba para mo samot yung kadato. Pare, attach ka eskolekta, okay kayo na. Di gyapon na okay, maunggoy gyapon ta na. Ang nindot, let go. Nya kinsa may atong kuptan nga di gid nato buhian, si Jesus. Gunit sa kamot sa Ginoo. Ngunang kinahanglan kita matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Ang pasabot ani ang Ginoo. Mao ni ang giawit sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo unya nabihag sa laing mga nasod sama sa nahitabo ani ni propeta Nehemias. Pero kay ang iyang gikuptan ang Ginoo magyud bisag hain pa siya gibutang gakupot sa Ginoo ang nahitabo, ang Ginoo maoy nihatag niya hinabang aron matuman sa iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Matod pa diri sa Salmo, unsaon manamo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw, kun hikalimtan ko ikaw o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Mas may pagmaputol ning atong tuong kamot kaysa makalimtan kuno nato ang Ginoo ug ang iyang lungsod. Mao ni ang atong angay kuptan, mo na gitawag og detach from all things and person and totally attached to Jesus. Maura ginay attachment nga purting ninduta. Maura nay attachment nga di maghatag og kalaglagan og kadautan nato. Si Jesus miingon siya diri, kinsa gani tong magsugod pagdaro og unya magpunay glingi dili angay saging harian sa Dios. Dinhi bitas atong simbahan ato ginang girol dinhi nga kinahanglan manglingkod ta, inigabot nato dinhi simbahan lingkod Dios atubangan. Unsa may usas tumong nato ana para di nata magsigig lingi-lingi. Kay kana manggong anha ka mo lingkod, magpili lang kag asa ka lingkod, unya na imusod mo adtos imong unahan, mo tan-aw na sad ka, diya na say mo lingkod diri sa imong muagis imong kilid, mulingi na sad ka. Di kita ka focus sa atubangan ba? Pero naa kita sa pinaka-atubangan, pasabot ang pinaka bakanting lingkuranan, igabot nato diri, ma-focus ang atong atensyon sa Ginoo. Dili ta magpunay glingi. Pero ang implication ni ini kana bang ma-distracted ka ita sa mga kuas kalibutan. Mao bitaw na dinhi nga naman kita daghang projects pero ang focus nako ang Ginoo gyud. Nya unsaon man ako pag-focus sa Ginoo, maminaw ra gyud ko niya kada adlaw unsa iyang gustong ipasulti nako. Nya kay gusto magi siya nga isulti ni mga slots. Sige na kong sulting slots, mahalin og sawa. Sige lang yun. Nya gusto mo sultihag slot. Wa pa mo mapuli. Sige, ako mong sultihan. As of yesterday, ang atong halin sa atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation niabot na og 41,257 ka slots. Anaa pay 58,743 slots nga available. Ato na sang pakpakan ang nakakuha na ni palit. Yes. Nya kaning atong Mother Mary's Enriching Graces or MMEG, kaning atong para sa segunda patron nato ang Birhen sa Santo Rosario nga kapistahan karong October 14
So ang ato na sanghalin niabot na sad og 4,140 ka slots, nya naapay 15,860 ka slots nga available. Pakpak na sad ta. Mamuwa gini atong kamotron. Nya murag wala pa man tay increase sa atong DSAP sa pledges, 53 slots lang gihapon, pero doon na ni remit nga 2 slots. So nahimo ng 28 slots ang atong nadawat nga actual investment. Pakpak na sad. Kuwangan patag mga 20 ka slots more or less aron makasugod na tapag acquire process sa acquisition sa atong gipangandoy nga luna kanang dias kilid. Lisod ba ni siya? Kung atong tan-awon sa tawhanon nga panglantaw porting lisura. Pero kung ato ning tan-awon nga ang Ginoo uban nato, ang Ginoo mo'y mo palampo sa tanan natong binuhatan kay wa may butang nga dili mahimo kung naa siya, sayon ra gyud kay inis tanan. So kamong atong mga parishioners online o kanini ang territorial padayon mo pagsunod sa Ginoo. Nya mangayo taniyag prudence ngana. Usa sa akong gihatag ninyo nga warning kanisang atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, ayaw sa ninyo kalintipag sigig sunod kay dako nagikatabang sa atong charitable fund. Mag-average na ta dinhi og 1 million ang atong buwan sa atong mga gipanghatag sa mga nanginhanglan. Nya ang ato sang murag income ani atong gamiton. Unya ayaw mo pa ilad og naay mga binuang nga maghimog YouTube channel nga dili Padresiano Ubod nga tinud-anay gamiton rang atungan sigon sa akong gipaambit, no? Bantay gid ninyo kanunay ang atong mga accounts, bank o GCash accounts, ang atong mga contact persons, mao gyud inyong tan-awon dinhi sa atong misa kay ato man nang i-flash karon tan-awa gyud. Nganong ato maning buhaton aron dili mausik sad ang atong gipaambit nga mga grasya padung sa simbahan. Apan kon daag kita, mailad kita, ayaw na lang sad pailad sa sunod. Unya higugmao na lang sad nato ang mga mangingilad. Si San Francisco de Assis kanunay siyang nahigugma bisan sa mga taong naghatag niyag kasakit sugod sa iyang pamilya, kay uman kauyon iyang pamilya siyang desisyon hangtod na gani sa mga kaparian o kaobispuhan lahos na sa Santo Papa. Pero iya gitong giatubang sa tumang pagpaubos o pagantos niabot yung panahon nga gidawat na siya o na-approve ang iyang kaning movement, ang iyang gitukod nga kapunungan sa mga madre o sa mga mungha o sa mga kaning munghe nga nagpakita og talagsaong pagsunod sa Ginoo. Muna hangtod karon milambo ning Franciscan communities. So padayon ta sa pagsunod sa Ginoo, atong biyaan ang tanan kay sayod ta nga sa atong pagsunod ni Kristo ihatag sa niya nato ang tanan nga atong gikinahanglan. Manindog ta. Mga igsuon, dadon nato karon ang ato mga pangamuyo ngadto sa atong langitnong Amahan uban sa pangama pangalian ni San Francisco. Moingon kita, Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga pangulo sa simbahan ug ang tanan nga naghago pagwalis sa pulong sa Dios mulahutay diha sa ilang pagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang atong katilingban mabag-o matag adlaw pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa mas arang-arang nga pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo.
nga ang pipila kanato nga nawad-ag paglaom tungod sa atong mga sala, makaamgo nga si Kristo ang atong Pangulo, nagalakaw ug nagpas-an sa krus uban kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga sila nga naluya tungod sa sakit ug balatian, makapaniguro sa paghupay sa Dios, pinaagi sa pag-amuma ug suporta sa ilang mga kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga nangamatay nga nagsunod kang Hesus dinhi niining kinabuhia, makadayon ngadto sa presensya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Amahan nga naa sa langit, tuburan sa tanang grasya o kinabuhi, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy kanimo sa pangama ni San Francisco sa Asis, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga amot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kaming nagahalad kanimo sa among mga gasa, Ginoo, mahimo untang takos sa pagsaulog sa misteryo sa krus nga sa tumang kainit gigakos ni San Francisco, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo, og panabang diha sa ilang mga pangamuyo,
aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaogon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Francisco de Assisi, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay buman ang ingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahapturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang lupa sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi
Magampo kita. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi niining among pagkalawat nga kaming nagasunod sa gugma o kadasig nga apostolikanhon ni San Francisco, makadawat unta sa mga bunga sa imong paghigugma o makapaambit niini alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod ta. Pagampo alang sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan, mahigugmaong amahan, imong gipadala ang imong anak nga among Ginoo aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag og gipadala aron mga lagad kanamo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga adlaw sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlawa mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an og mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari. Matandog nila ang kinabuhi sa mga matuuhon, masunod ang kinabuhi ni Kristo og mamahimo silang mga instrumento sa imong Dios nong grasya. Mamahimo unta silang mga pari og mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apan naningkamot sa paggiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagin nila imo unta kaming giyahan nining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog, mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw tungod og alang sa imong labing dakong himaya og alang sa kalambuan sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhen sa Santos Uyamot nga Rosaryo, Iampo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney. Iampo mo kami. Alihog manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos non nga kalinaw. Kining maong kalinaw mahitabo ra kon mag-uban kanato ang Ginoo. Nya mahitabo ra sad nga mag-uban ang Ginoo nato kon ato gyung i-detach ang atong kaugalingon sa tanan. Nya mo-attach ta totally ngadto ni Kristo. Salamat sa nagsunod ni Kristo ug mipaambit nato sa ilang mga grasya pinaagis pagpamalit og mga slots. So sa atong holy pads na natay 41,200
57 slots nga nahalin nya naapay 58,743 slots nga available Cotobranes November 7. Sa ato sang special slots nga MEG nahalina na putag 4,140 naapay 15,860 na available tag 100 per slot. Cotobrasad ni karong no October 14. Ya, sa ato sang investment slots ang DSAP nga tag 500,000 per slot na natay halin nga 53 unya nanasay na remit nga 28 ka slots nanalay 87 slots nga available. Niining tanan pasalamatan nato ang Ginoo ug atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.